Gikan sa pagsugod sa botasyon, sa pag-ihap sa mga balota ug hangtud na sa proklamasyon sa mga napili nga mga kandidato sa national ug local elections, gihatud si GMA Integrated News ang labing halapad, labing komprehensibo ug labing gisaligan nga election coverage. Ano ang report ni Mark Regiabelia? Gitutokan sa tibok kusog sa GMA Integrated News ang dagan sa piniliay sa nakananglaing dapit sa nasod nga milungtad sa 32 ka oras nga walay putol-putol nga pagbalita nga gihatod sa labing tinahod nga mga anchor o reporter. Katambayayong ang batid nga mga media group, kumpanya o mga institusyon aron masiguro nga ang matuod lang nga mga balita o kasayuran ang mahatod sa publiko. Subling gipamatud-an sa GMA Network ang posisyon ni ini isip leading news authority sa nasod. Tungod kay Eleksyon 2025, the GMA Integrated News coverage masibya man sa telebisyon o sa online mo'y labing gitanaw sa kadaghanan. Kung basihan ang Nielsen Philippines TV audience measurement data alang sa May 12 hangtod sa May 13, nakakuha sa 4.2% ka combined rating sa Urban Philippines ang election coverage sa GMA Integrated News nga gipasundayag sa GMA ug GTV. Natala ang combined reach nga 23.5 million viewers sa total Philippines ang eleksyon 2025, the GMA Integrated News coverage. Apan dili lang sa telebisyon giatangan ang marathon coverage sa GMA Integrated News, apan lakip na sa online ang eleksyon 2025 sa GMA Integrated News mao'y gipili sa mga netizen nga kakuhaan ug kasayuran sa mga balita ug sa labing uwahing kalambuan. Subay usab sa Global Video Measurement and Analytics Platform nga Tabular Labs, natala sa live stream sa Election 2025, the GMA Integrated News coverage nga musumada sa 112 million views across online platforms. Nisutoy ang rating sa GMA Primetime sa adlaw mismo sa eleksyon, Mayo 12, nga miabot sa 12.9% nga combined people rating sa flagship newscast nga 24 oras. Ang tanan kabayan sa dakong tahas ug tinguha alang sa mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maong, daghang salamat sa inyong pagsalig mga kapuso. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabelia, Balitang Bisdak.